A day in my life as taga bukid, dali ko jogi ko ninyo sa akong life diri sa bukid. Tara, let's go. Bitaw maadjong adlaw ninyong tanan. So sa Juday sa buntag no kay magkape data kay dili makumpleto ang adlaw og walay kape. So pag human ako pangapi kay niadto dayon ko sa akong garden kay mga buno ko ndya manghambok pod. Mao to akong giuna kay kaning atsal mga atsal sili mao jud ni si Jay akong pinakahambok kay kanang daghan man gud ni si Jag bunga ba. Unya dugay ra pod ni si Jang atsala kay kanang pagkainit pa man ni unya karon kay uwan-uwan naman mao tong ako gihambukan ja ako pod si Jang abunuhan aron mulambo og balik ba. Maura ni akong atsal nga gitanon kay kanang pagting-init manggod wala jud ni nako bisbisin ja mao din ni ganang hambukan nan ja mao tong pagkahuman kay ako si Jang giabunuhan og 14-14. Sa pag-abono di ay kay kailangang ipaladyo ni Judy si Ja kay kanang init mangguning abunuhan ja mamatay ba. Paladyo-ladyo si Ja sa punuan gamay kay kanang mamatay lagi init mangguni kaadjong abunuha unya si mama pod kay kanang nanguha si Jag batong kay utanon unya mao po ni among ganas nga kanang giutan naguna sa kanding. Giapil na lang po nakog hambok ang mga taong hashtag alugbati nagalugbati tambok kaadyo no unya ako pong gitan-aw ang kamuti kung napabay unod ja wala may unod mao tong nilakaw ko kay manguha kog abono ta iskabaw. Arira de ko tigpanguhaan sa kanang lojos among balay kanang maura mangguni basakan man gud lojos among balay ba unya dakong hawan mao tong nanguha kog ta iskabaw kay patag man kaadyo dire. Nanguha ko kay kanang akon ni si Jag iabono sa akong sibujas ug sa kanang mangayo pod si mama kay kanang magtanom si Ja og buwa. Mao ni si Jay silbing juta namo sa kanang among sibujas aron tambok kaadyo unya pagkahuman nga na kay niuli ko kay kanang muuli na lagi ko kay udto-udto naman lagi. Mao tong pag-uli nako sa balay kay kanang nagpasaw dadyon ko sa among isda kay wala pa man gud ni si Jay kaon ja mao tong gipakaon akong tahop giitsahan ra gud akong tahop mga kabukid. Tahop day ni si Ja sa humay akong gipasaw kay kanang nagpagaling mig humay ba unya nay tahop akong gipangadyo. Lipay kaadyo isda namo ba and that's it mga kabukid. Thank you kaadyo. Love you. Bye.